Sus, mana gini tao na kong repair ning ako ang butanganan sa ako ang manok para nga tilugon para inig panganak sa akong asawa. Kay hapit na ba ng mga anak? Nindutas panahon ni Duyog sa dagay ang hangin ni kusog og mayo. Mao din ni nga guba ning ako ang sa manok. Stan bro, sige na lang. Kay gikan miski inayahan makahigop ka og presko kay hangin. Uy, Nya sana nakapanglawag ka sa manok. uman na, man na ngani kong repair ani nga guba. Mas maayo ya karon ha kay Ano ayaw. di apas magani? Kaya pas ko nimo dire kay akong gisure og naapa budget ka dire kay basi ning takas sa pugkam aton po kasi mo mga kumpare nagpaduol ra budget ka. Ha? Dili na ko pwede nga mutakas lang kay apit tabi na mo gawa si bibi niya. Mao gani ikaw ayaw jud lakaw-lakaw ron kay paminaw nako murag karon jud adlaw or karon gabi ko murag manganak na jud ko. Sa ato pa mahimo na kong daddy cool, daddy cool. Dali cool ka di aron non di ka di aron nya karon kay muuli sa kutos balay kay mo relax ako kay sakit na jud kayo ko ang luyo ba buko-buko. Oh, sige lang kay are sa ko dire kay maghinay-hinay sa kong tiwas sa repair ani gamay kay dapat may tiwasonon. Oh nya ayaw jud lakaw ha basta mo lakaw lagi duko na sa tika. Lain sa kay magkamang ko nya muli ko kamang ko to. Ay di ba ako ngingon ba nga basi mo takas sa pugkam aton po kasi mga kumpare manong sa kag-inom. Dili na lagi kay naginam-hinam na ko makakita sa tong baby kay ini ka tawo ana mao pa gani paglungsot sa imong bilahan musayaw na siya daddy cool ting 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 ting. Jud wata ni may aton ako. Sige lang hindi apenge ha apenge. Oh. Basta duta ni mahimo na tabi daddy cool sige na ba mana mag-uhaw kayo siya ingon siya di takas wala masing muli naman ato kas kong mga amigo kay duol ron kay ron naa ron sila diha nagtapok-tapok dali raman di sa kaniya maapsan ay kay pahuay pa siya relax para sa mong anak nga inikatao daddy cool Murag mga anak na jud siguro ko kay pretty na jud sakit ka. Katong balikan ako banabi. Love! Asan to animal na ko? Tangan dali. May sakitan na gay. Ito, ano po siguro sa mga kumpare. Ano pa kasi sa siguro to? Ano di ka inigtagay ni tawhana? Papasan to. ayan Bay! Oh! Tay! Gahapon rin kung gahapon kay magtagay tatag kulapo. Ama ka ni Ari! Babe ka nga doon ang gilakaw god Nagiahak nga nagsabot nga magtagay tanong niya. Ako rin nagpalit ako kulapo niya. Ako rin tagay-tagay. Pagkataw di abot na si Partutong. Paska pagkaisuga sa sawa. Gilatigo ko kapil. Mao tong hitabuha bigat ko tong akong giagay to siya giadton ko siya to sa kwang na labas ya. Yan nalatiguhan sa kasi asawa. Bida napil ko ay. Ako ba, ganahan mag-jam-jaman ng Partutong man kay maapil ta ka na yung asawa nga buntis na ba? Sus, pirting pagkamalita ha. Grabe ha. Kaana ko, sus din ako makatagam eh. Makatagam yun. Ay, tagam pre. Ganang umay, nanam lagi mo. Ay, Kami, di na. Kaya kami siya bayar na, di na may magkulkuhan mo. Pre, kay mapatay matag-apil sa mong asawa ano na. nagkapilaka pre. Makadlok anang akong asawa kay ako na to siya gibauran. Nga dili na siya pwede mo apas. Nga karon nga umaanak na siya o dili karon sunod adlaw mga sunod tuig. mahimo na kong daddy cool. Tiniktaw sa kong anak pre. Ari, liko dari. Pre, palit ko. Asa mang tagay na tulog? Sagay yung sa tagay ko taon nga. Wa may namalit. Ay, kay. Wa may magkasinabot aning Biga. bayar ning man kay. Pag-ari ako, diri naman na siya. Oo. Ato may agi kay. Sabot ni sa senary. Timing kayo. Kay karon hapit na mo tawo ang akong anak. Kay ini katawo anak pre. Kaya niya, ragod, pasti mapasan ta ato. Then, unsa man nimo pag-apas tong mga alanakay naman? Ang mga nakin, mo anak, asawa de. Balik ka, reduce. Oh, ako rin bang ka, pre? Kay... Maghati-hapi ta. Oh, kay akong... Happy na kamay mo, amahan. Oh, akong isa ulo, pre. Nga inikataos kong anak. Mo pa'y pagawa sa bilahan. Mukanta na siya. Gingon na ay. Daddy cool, daddy cool. Ang pugi mo naman. Daddy cool, daddy cool. Ang anak kanina. Pre, palit ito, pre. Okay, palit. Ang anak kanina, buting ko puha. Ha? Gwapo kayo ang anak kanina. Natural, gwapo ko nga mahal na. Gwapo, igapos. Ay, di, cheese, pre, puno. Love! Lagi, tanawa lagi. Wala naman na masuko, naghilak mo na. Love! Pre, mga anak na pre. Tabang, lingkod na nila. Dali, hospital.
Mga anak ko, pre, dili sa anak ko, pre. Ako ang asawa mo, mga anak ko. Kung may nakaanak, ano, pre.